Mayong gabi sa tanan mga ka-night watchers. Adiserta magsugod, magampo sa ta. Yes, Father God, dalay kong amahan Ginoo Lord, salamat kay sa imong kaayo, sa imong gugma, sa mga grasya, sa mga panalangin nga kanayo kanunay imong ginahatag kanamo Ginoo. Ug Lord, salamat kay Ginoo nga karong gabi una nga maghisgot mi sa imong pulong Ginoo. Lord, salamat nga ikaw jud magauban, imong balang espiritu magauban Ginoo aron mga masabtan, matisok sa mong nangunaw kasing-kasing ang pagatunan karong gabi una Ginoo Lord. Kinintanan ang gipangayo, pasalamatan in Jesus name. Amen. Amen. Naday ko'y pangutana sa ato ang tanan no. Unsay pinakahit sa Dios nga ginahimo nato? Siguro kabalo na tatanan no nga ang pinakahit sa Dios number 1 jud mao ang sala. Sala jud ang pinakahit sa Ginoo. Magamay o madako, sala ang pinakahit sa Dios. Samtang naata diri sa kalibutan no, duna jud tay masinati nga makahimo og mahimong sala siguro no. Siguro makahimo ta og sala sa atong hunahuna o sa buhat. Ug ako mismo nakasinati jud ko sa paghimo og sala. Kanunay gina naa jud ang sala. Munang og ingon pa sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo nag-ingon nga kay nagsalig mong ko nga mapasayloon man ang Ginoo kay og mga jud ko pasayloan sa akong sala og wala jud sayop ana nga mangayo tagpasaylo sa Ginoo sa ato mga sala nga nahimo. Apan ingon diha sa pulong sa Ginoo sa Roma 6:12-13, busa ayaw na pahariya ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo gamita sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton lang sa matarong nga katuyuan. Karong gabi itong paghisgutan di ay unsay atong himuon aron makalikay o mapugnan makapugong ta sa paghimo og sala. Number 1 ato ang sa number 1 atong did-an atong kaugalingon sa pagpakasala. Atong did-an ingon da sa verse 12, busa ayaw na pahariya ang sala sa inyong lawas. Bisan paglami magpakasala no, bisan paglami magpakasala dili nato himuon nga muhari mudaog o makita sa tong kaugalingon ang sala. Nasinati yun ako na nga sa tibok adlaw nagpakasala ko, suko kay ko og tibok adlaw og sa akong kasuko naputos ko sa kalagot og tibok adlaw wala ko'y kalinaw. Gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo karong gabi una nga dili na tutugutan nga ang sala mas mupaibabaw kay makita man guni siya dili kung maghimo tag sala makita jud na dili jud na matago ug ang uban makasaway sa ato ang ubang mga tawo labi nagdili mga kuan makasaway jud na sila ug sa ilang pagpanaway dili malikayan nga ang uban makasaway sa atong gisimba nga Ginoo. Makasaway sila makasaway. Makaingon dayon na sila na maora na diha. Simba diha na tagam. O makauban makaingon mo nay Christian. Ang uban pud makaingon na hallelujah. Mo nay naitabo karon. Ingon da sa James 5:13, anyone who is having trouble should pray. Sa unang Korinto 15:34, pag tinarong kamo og ayaw na pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipilakan ninyo wala makaila sa Dios. Dili nato tugutan nga ang sala mo'y muhari sa toa, makita sa toa. Dili nato tugutan nga makasaway ang ubang tawo sa ato og sa Ginoo tungod sa man nakita nila nga sala nga atong ginahimo. Ug kun pamati man gani nato nga makasala ta or makahimo tag sala,
automatic atong himuon magampo jud dayon ta. Kay gamhanan o grabe kagamhanan ang pagampo. Walay imposible diya sa pagampo. Number 2, pagpugong sa kaugalingon. Da sa verse 13, ingon da sa verse 13, ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa daotang katuyuan. Ingon pa sa pulong sa Ginoo nga makahimo ta sa bisan unsa. Ingon da sa Pilipos 4:13. Ingon pod nga ang kalibutan nga himuon daw nato tanan og tilawan tanan samtang bata og buhi pa ta. Daghan sa atoa gihimo, gikaon, gilantaw, giadtoan, gipalit nato ato mga gusto ug uban ani ni resulta sa dili maayo. Ug uban ani mo ay hinungdan nga nakasala ta. Naay part sa tong kinabuhi jud nga mo jud nga natay gihimo nga moy imbis nga para na maayo ang nahitabo noon mo na hinungdan nga nakasala ta. Bisan pag makahimo ta sa tanan, bisan pag mahimo nato ang tanan apan dili maayo nga atong himuon ang mga butang nga makaangin sa atoa sa pagpakasala. Bisan pag unsa pa na ka lami nga pagkaon, unsa pa na kabugnaw sa lugar, unsa pa na kanindot sa lugar, apan kun mao ni hinungdan nga makasala ta, may pa magpuyo na lang ta. Ingon pa sa unang Korinto 6:12, dunay maingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang mga butang. Mao nga atong pugnan nato atong mga kaugalingon diha sa paghimo, pagtinguha sa mga butang o lugar o sitwasyon nga dili makaayo sa atoa. Mga nga dili makaayo sa atong hunahuna, lawas, kalag ug espiritu nga maoy hinungdan na hinuon nga makasala ta sa ulahi. Number 3, natong himuon sukla nato ang tentasyon. Verse 12, busa ayaw na pahari ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili kamo madaog sa inyong kailibgon. Dili ta mo-focus sa kailibgon. Dili kalikayan nga naa ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo, dili malikayan nga nakaila og mainito na ta diha sa Ginoo ug kalit nga moabot ang tentasyon. Maubot ang mga kailibgon, mga kuan unsa pa na diha nga tentasyon. Daghan sa atoa makasukol, ang uban nakaikyas og ubay-ubay pod ang nadani diha sa pagbuhat og sa pagnadani sa tentasyon. Daghan ang nawala sa passing tungod sa tentasyon ug daghan maoy hinungdan sa pagpakasala tungod sa tentasyon. Ang tentasyon mga pagsulay naa dyan maagian dyan nato sa ato mga kinabuhi, maagian dyan dili dyan magsilbi nga wala, naa dyan sila og nagdepende po na sa gikusgon sa atong pagsukol, nagdepende na sa gikusgon sa atong pagsukol sa tentasyon. Uban sa atoa makalikay, uban sa atoa makadagan, pero dili forever makadagan ta sa tentasyon. Moabot jud ang panahon nga magkaatubang ta sa tentasyon ug makig-away atong hunahuna ug konsensya laban sa tentasyon. Ingon sa Mateo 26:41, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing but the flesh is weak. Ingon po diya sa Efeso 6:13, busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios og inig-abot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. No? Unsa day kayo ang mga himan sa
o gamit sa gubat. Unsa day kaayo? Ingon da sa pulong sa Ginoo sa Efesos 6:14-17. Una, bakos nga mao ang kamatuoran, sa lipod sa dughan nga mao ang pagkamatarong, sapatos nga mao ang kadasig sa pag-share sa word, taming o mao ang atong pagtuo, panalipod sa ulo nga mao ang kaluwasan, espada nga mao ang pulong sa Dios. Kung naa na nato ning tanan, dili na jud ta maglikay-likay sa atong mga kaaway, di na ta maglikay-likay, magtago-tago sa tentasyon, dili na mahitabo. Makasukol na jud ta nila kay kompleto naman ta sa gamit para sa gubat. Kinahanglan dapig jud ta kanunay sa kamatuoran o sa matarong. Dapat mag-share jud ta sa pulong sa Ginoo kung dunay higayon. Dili mawala sa atong hunahuna og kanunay jud ta mutuo sa atong Ginoo ug nga kaniya ra jud kita makabaton sa kaluwasan, ug kanunay ug kada adlaw pakan-on nato ang atong kaugalingon sa pulong sa Ginoo aron makahimo jud ta sa pagpugong ug nga dili na ta makasala sa ato ang kinabuhi. Ug diri ra taman ato ang ako ang i-share karong gabi una ug magampo ta. Yes, pariga dalaygo amahan Ginoo Lord, salamat kay sa imong pulong Ginoo nga imong gipaabot karong gabi una Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo nga sa among kaning nga pulong Ginoo nga ma-apply jud namo ni sa among nahuna ug kasing-kasing Ginoo nga pinagi sa imong balang espiritu Ginoo nga makahimo jud mi sa pagsukol, sa pagpugong ug pagdili nga makasala mi Ginoo Lord. Salamat kay Ginoo nga tabangan jud mi nimo Ginoo nga ma-apply jud namo ni sa among kaugalingon Ginoo aron makalikay jud mi sa paghimo og sala Lord. Lord, salamat kay Ginoo sa matag usa, ikaw maga-bless, maga-protekta jud kanunay kanamo Ginoo Lord. Magauban sa amo sa kanunay Ginoo, maga-bless sa matag usa Ginoo Lord. Lord, kini tanan among gipangayo ug gipasalamatan in Jesus name. Amen. Amen.